Ginudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Pagandam ka mo bisag unsay mo dangat, baksigugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkoti ang inyong mga suka samag mga sulugon nga naghulat sa pagpalik sa mga gadot gikan sa kumpira sa kasal." Inigabot niya binituktok, abrihan dayon nila ang putangan. "Bulahan ka itong mga sulugon na makaplagan sa ilang agalong nagtukaw o nagandang. So dihan mo kamo na magpagkos siya, palikmuron sila sa kananan o silpihan niya. Bulahan sila kung ikaplagan niya nga andang bisan kung maabot siya sa tungang gabi o kaanlawan na. Kung di man ikili, kung nahibalo pa naman tagbalay karon sa maabot ang kawatan, dili gayon siya muntugod nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kang usap, kinahanglan ng mga andam, kaya nga nang sa tao maabot sa oras nga wala ninyo siya paabutan. Ako nga pagsaludo, pagyugbo, na namatay, ipatay, samtang ang tibong nagpadayo sa iyong trabaho, isip sulubuan sa batalo. Sa ginaimo na, ato yun nga tahulot ko, yung buwan, ang sa kalakad, who died with its boots on, kung makini ang ginagatan ni Martin. Sa iyang pagpanimtaw, nagpapanaligan, mapalangbo at inapuhi, mapasunod ang balaod, nakapasal noon siya sa iyang inapuhi. Isip tunay mga balatingan, masakitan gayon kita sa mga tabo, ganit masubok kita. Kung sa kinaglagman, tingati mamutala kita, nga naman kito mo ganit tabo kini. Ang atong mga pamutala, nabati niya nga itong mga kasakit ang mapagtuwa. Kapag taliwala ang iyong nalang, ang Diyos na mo ay nagbuhat ka na ito, mo ay nagbuhat ni Marvin. Kung mo ay naghatag ka na ito, nagpahuwang ni Imaw Kinabuhi. Adunay importante ka ay kay pahinundong ka na itong tanan. Karungan daw ang ikan sa iyong buhing pulong ang balaang kasulatan. Una sa tanan, na wala'y magtapos sa itong kinabuhi, manalilog sa Ginoo. Panalimdan kayo sa Diyos, kung dili mag-anto sa kasakit na dayo. Tingali mangutana ka kung ang Ginoo maupa ang matuod nga magmaayo, magbalantay nga may tapo, managkanto. Atong inumduman, na yes, tinuod kita tingali at sa taksa na ito kanya karunin niya. Adunay kaugalingon mga plano, adunay kaugalingon ng mga gusto punta na mahitabo sa kinabuhi. Apang dili kita malimot na ang Diyos, ano na po yung plano alang sa matag-usakan na ito. Pagsali sa Diyos. Pagpabili punta kitang tubo sa mustisya sa Diyos. Kanang mustisya bubuntog sa gawatan, upatunhay sa tiyuan ng kalinaw na siya lamang makahatag o dili ang kalibutan, dili ang armas ng makahatag ng mga kalinaw. Kanang Diyos mo'y mapasikuli sa usag-usag ng tuganiya, o sa matag-usag ang magkari pag-usag ang tiyuan ng tugma, kalinaw mustisya. Ang tiyuan ng kaayuhan sa tanan, pag-ipanikamutan at papalaligan o palangko ni ating Isuan na si Martin. Tugaroon nga mamahimo, hiniing atong kasawarugan ng karoon, kinilita po sa atong kaliwana. Adunay kamulungan kini atong mga lupa ng mga utan at mga bako. Aron dili masayang ang kamatayan ni ating Isuan. Maningkawa kita ang mga matilitano na kumagmahinod, magmataro kita sa bisan unsa nga bulungan kuno tahas kay bisan unsa nga may apan kung tinuray ka ang pagbuhat maayo na po na kayo kini alam sa Diyos ano ka pagpanunan ni Martin o kung magpagayo ka sa ato ang panaw sa iyong muhin hindi kita panihimot na nagmangkoy ka ng mga kaya na nagmangkoy ka ng mga kaya na nagmangkoy ka ng mga kaya
dunay plano ang Diyos para natunta sa atong panagkarindaki kita pa na makatampo aron ang inalian sa Diyos sa bumaw kanilaw maghari ka sa atong kanilaw. Ginoong Diyos, hari sa kaluoy, ihatag sa maigsuon nga si Marvin ang imong pasaylo sa tanan niyang kasalanan. Sa buhi pa siya, bisan pa man, iyang mga kagkulangon nga wala niya mapangayuwi o pasaylo, aron siya makadangat sa imong gingharian nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Maong Diyos, magbubuhat at manunubos. Karon nga, imo nang gitawag ang among igsuon nga si Marvin. Balik kanimo, malaumon kami nga imo siyang hatagan ug luna sa imong gingharian nga puno sa kalipay uban sa imong mga pinili diha sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Diyos sa kaangayan o kugma. Among pangayoon kanimo o Diyos, nga imong ihatag ang panalangin o kalig-on sa ilang pamilya, nining panahon sa ilang pagbangutan, o ilang maangkon ang hustisya sa ginangata ni Marvin, aron mahupay ang ilang kakuol o kasakit, nga ilang gibati karon. Magampo kita sa Ginoo.